Lucas, Kapitulo 11. Sa nahuman na si Jesus og sulti, may usa ka pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon, busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang pariseo sa pagkamatikod niya, nga wala manghunaw si Jesus sa wala pa mukaon. Tungod niini, miingon ang Ginoo kaniya. Kamong mga Pariseo, naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato, apan ang sulod ninyo puno sa pagpanikas ug kadautan. Mga buang, dili ba ang Dios nga mo'y nagbuhat sa gawas nga bahin, mausab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus, ug mahinlo ang tanan alang kaninyo.